Hello guys, ubanay ko ninyo og atong suruyon ang Tamugan River diri sa Kalinan, Davao City, Philippines. Char. Ako di ay si Jay ug mao ni ang akong nohan story. Lami jud mo balik pagkabata no. Wala kay hunaon-naong problema, magsige ra kag dula tibok adlaw sa sapa. Hulat rag tawgon sa mama para mangaon. Ana gud na feelings. Pero kita man gihapon ang magbuot sa atong mga sarili, di ba? Kung gusto nato mahimong bata. Batang isip ba? Kurni man kayo ni mataan eh. Yun na lang pagbigyan na lang. Niya pa'y atod Di na ko ikalimod na 38 na akong edad. Pero daghan gaingon nga napadaw ko sa 20 kapin. But lang pod. Di na lang ko magtel. Murag akong ilong guro ang gahatag sa ako og anti-aging kay taas. Taas ang katag ba? Pero rewind sa takadali ha. Nibahi pa dahil migikan syudad padulong Tamugan. Mga 35 to 37 kilometers give or take. Char. Ang tuyo ra jud namo diri is maligo lang sa sapa ug wala mi dala foods. Nya nabtan man mi kagutom, maong nangita mi og makaunan pero walay abring tindahan. Sa among pagbaklay-baklay, nasugatan namo ning bataan ug nikalit lang og dagan. Mangutana lang man unta mi og asa makapalit og makaon kay gutom na. Sa mauto, amo na lang po siyang gisundan ug sa dihang naaman di ay handaan diring dapita. So wala mi choice. Nakikaon na lang pud mi. Shout out day kay Itong. Tungod sa imuha na libre mi og foods. Salamat. Pero joke ra bitaw. Actually, birthday ni sa akong anak. Og ako ning mga paryente tanan. Shout out po day ko sa akong kinakusgang auntie na si Auntie Inday Gamay. Salamat sa imong pag-organize na himong successful jud ang Budol Fight birthday party. Thank you. Salamat po sa akong ate na nag-donate og chorizo, hotdog ug kinilaw. Shout out sa akong pinakagwapa nga misis. I love you, mama chup chup. Salamat po kay June na nag-donate og ilimnong makabusog. Simple ra ni nga handa pero para sa kuha special kayo ni kay kitagaan jud og panahon sa akong kaparyentihan na mutambong sa birthday sa akong anak. Di jud kabayaran ng kalipay og kasadya na among na experience kay once in a lifetime ra jud di mahitabo. Lingaw kayo akong mga agaw og nalingaw pod ko samtang gabidyo sa ilaha. Murag mga professional tubol diver. Bitaw ay komedya ra bitaw pero Mura manggug tubol na ano sa pa. nag-enjoy po day ang akong anak kauban niyang mga pinsan. Safe ra ni sila dinhing dapita. Og ako ni na perte kayo katalawan. Di jud unta ako moambak pero gusto na ko ma-experience kung unsa matagak ang tubol sa sapa. Lingaw man po day kaayo. So maura to guys, unta wala na sayang inyong 3 minuto sa pagtan-aw. Sa sunod na pod nga video ha. Bye-bye.